Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manang sa kalimo. Maigsuon karong adlaw atong gisaulog ang adlaw para sa mga grandparents, grandmother, grandfathers o mga elderly, no? Mga apuhan, mga lulo o mga idaran na, no? Kung yun man usab atong gisaulog ang Domingo sa mga misyonerong Pilipino. Uban sa inyo mga tumong o tinguha, ato kini karon ipaabot sa Ginoo, ug karon ang ato mga pangaliya iyang lunggon ato sang basulan ang ato mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamo sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa lapagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Usa nang amoyo ko, kang Santa Maria, kuno na ulay, sa tanang maanghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron yung yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ng tagata sa Dios, makagawom sa tanan, pasaylon sa atong mga sala, dalon kita niya, ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita, O Diyos, among amahan ug tigpanalipod, kun walay ka, walay maligon, o walay santo. Tultuli kami nganas kinabuhing tunay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa ustong paggamit sa mga maing butang ng kalibutan. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo yung mga anak, nga buhig hariban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, laglagon mo ba gayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an kataw nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an kataw? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat, kay kun buhaton mo kini ang mga walay sala, mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag akog kalim-an kataw nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag akog kapatan kataw nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra kataw ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun adunay kapatan kataw nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit, katluan lamang kataw sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini
kun makakaplag ako katluan kataw. Miingon si Abraham, pasaylua intaw nako Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag kalamag kauhaan kataw. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad, kun makakaplag ako kauhaan kataw. Si Abraham miingon, ayaw intaon kasuko Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit, aduna lamay na pulo nga imong makaplagan, unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kini laglagon, kun adunay na pulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ko ginabang, imo ako nga gitubang. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibo kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit gipatalinghugan mo ako, imo akong giligon sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo taas, apan bisan pa niya na nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug ang mapahitason, iyang gihilan gikan sa layo. Bisan magalaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga bantayan. Batok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamot. Ang imong tuong kamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sayang gihimo ka nako. Ang imong kaluyo, Ginoo, nagalangtad sa kahang
ayaw pagbiyayi ang buhat sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kulusas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo. Ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu, tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudeyo, ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios, uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini. O giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini, didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon, nagampo sa Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya agampo, mingon ang usa siyang mga tinunan. Ginoo, tudluy kami sa pagampo, ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinunan. Sa Jesus mingon kanila, ingna ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imo ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Mingon sa Jesus sa mga tinunan, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug maingon kaniya, bay, papaylo ako tulok bukpaan kay maibot sa among sa kahigala nga nagpanaw, huwag ili kadalit kaniya. Kung pananglit tubagun ka sa mga higala dito sulod, yaw na kog sumuka, gitrangkahan ang pultahan, akong kabataan ug ako nang higda na, di na ako makabangon, paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton, sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya,
di siya mubangon muhatag kanimo pan, mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan imong gikinahanglan, kaya ka man maulaw sa pagpunay pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtuktok kamo o gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kaya ang tanang mangayo hatagan, siyang mangita makakaplag, ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong amahan, muhatag siyang anak ug bitin, kung siya mangayo gisda, muhatag ba kamo kaniyag tanga, kung mangayo siya gitlog, bisan pa sa inyong pagkadautan, may balo kamong muhatag maayong butang, ngadto sa inyong mga anak, na nangamahan nga tuwas langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo, kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Karong Domingguha, ang mga pagbasa na tingob sa duha ka puntos. Ang una, may tungod sa kabililhon sa pag-ampo. Muna'y gisgutan sa unang pagbasa o liha sa Ebanghelyo. Kay matud pa sa Salmo Responsorio, giingon rini, Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako ginabang, imo akong gitubag. Mauna ang kabililon sa pagampo, nga gihulagway sad sa kinaya ni Abraham sa iyang pagampo. Ayang giampo nga dili unta laglagon sa Ginoo ang katawhan. Ayang giampo so nangutana siya nga kung dunay pipila lamang nga walay sala, imo bang dili ba nimo laglagon? Nagsugod to sa daghan hangtod niabot na lag na pulo. Ingon siya, kung napulo, walay sala, di ba ni mo laglagon? Ingon ang Diyos, dili. Wala. So dako nang hinungdan, nga nga kinahanglang mag-ampo ta. Kay karon nga nanimba ninyo, pananglitan na pulo lang ang walay sala. Adili na talaglagon. Kung kini na uniforme, mga walay sala, okay na sila. Di na talaglagon. No? Sa ato pa, importante kayo na kining pag-ampo. Karong adlaw sad, nag-ampo ko personal. Nag-ampo ko nga dining pagsaulog sa Pilmission Sunday o mga Domingo sa mga misyonерong Pilipino, daghang matandog na Pilipino nga mo hinabang. Pero sa dili pa nako hisgutan, ngano nga kinahanglan ginabang ang Mission Society of the Philippines ato tang hisgutan ang mga nangaging panghitabo sa Pilipinas. Una, nasayod ta nga kining atong pagtuong Katoliko wa ni mo abot instantly, wa ni mo abot diha-diha, may abot ni atong pagtuo pinaagi sa mga kahago sa mga misyonerong dayuhan, mga Agustinian, Franciscan, Dominican, Jesuit, o kini sila, daghan pa mga misyonero nga nianis Pilipinas, daghan ang nangamatay nila. So sila maoy una nga naningkamot nga mapalambo ang pagtuo. Ug tungod niya na sa diyang gisaulog din sa Sugbo ang ikaupat nga siglo sa Kristyanismo niadtong tuig 1965,
ang mga obispo sa Pilipinas nakauna-una ang magtukod og monumento sa pamatuod sa atong pagka-Kristiyano. Nya dunay usa ka obispo moingon, maghimo kag monumento, amlay pulos. Kay ani tukuran Sugbo, dili makita tong kadalaing lugar. Ingon sa unsa may ato tukuron? Sa magtukod ta og missionary congregation. Mao to nga gitukod nila ang Mission Society of the Philippines. Unsa may tumong? Sang tumong ini nga tungod sa gasa sa pagtuo nga atong nadawat, mubalos ta sa mga misyonero. So magpadala ta og misyonero sa lain-laing kanasuran. Mao na hinungdan nga gitukod ang Mission Society of the Philippines niadtong tuig 1965. Nya kuha mo kabalo kining Mission Society of the Philippines karon daghan nami og mission areas. Ay kining ubos niyo amigo apil ni anak, no? Sa una na-assign ko sa Papua New Guinea, na-assign ko sa Solomon Island, na-assign ko sa Taiwan, 11 ka tuig ko sa Taiwan. Niya karon nagkatiguang nako din ako assign sa Pilipinas. Mauna. Ya, kini atong MSP daghan natag missionaria. Doon na tayo missionaria sa Tuvalu, doon na missionaria sa Cook Island, doon na missionaria sa Papua New Guinea. Mga lugar nga wa pa niyo dunggi, no? Doon na tayo mission sa Australia, sa New Zealand, sa Taiwan, South Korea, Japan, North America, Netherlands, Belgium, United Arab Emirates. So dagan ni. Unya tungod kay dagan na po ang ato missionaries, dako na po tagastuan. Na naami mga nagtuon pagkapari, dako po gasto, mga batanon pa, kusok mo ng kaon. So, mauna nga amo ng gastuhan o mayo. Kaya aron, kung ipadala sa Papua New Guinea, dili mamatay, paakon lang malaria. Ingon-ingon, anak. No? Mauna nga, naapoy mga masakito na namo sa among retirement home. Mauna nga, karon Domingo ha, matod pa rin sa Ebanghelyo, tuk-tuk, pangayo, o kamo hatagan. So, ang hinaot ko, nga kanang among kahon, nga nasa tubangan, ay sampol, basig mapuno na puhon. No? Nya kanto mga medyo sapian, na may giingon, nga kung dako kag butones, dako guhalis, dako-dako po niya hatag niyo. Nya gusto kin mong muhatag, kung regular, pwede po mong ma-pledge. Musaad, binuan baron, kaduhas sa katuig, o tiluig, mas malipay man na. Nga naman, kay kining Mission Society of the Philippines, Pilipino ni, dili ni funded sa mga foreign nga, mga nasod, Pilipino ni. Mao ni nga, kaya among papel, kami ang misyonerong kamot sa simbahan sa Pilipinas para sa lain-laing kanasuran. Mao na nga ako nang nasinati sa lihang lito ko sa akong misyonerya natong tuig 1996, December 3, nako bagmao na to akong late anniversary. Kay namalaria ako dito ko Solomon Islands, nagkumatos nako, ako bao, niya ning surrender ng doktor, gipauli nako, gisantalanahan ako sa obispo, o niya giingnan ang ako mga kauban na be prepared for the inevitable. Pero tungod kay manggiloyo ng Ginoo, naglamgur ako, nagunitan ng akong kamot sa mahal nga Birheng Maria, na ako batog lamgo, naglingkod na ako sa akong katre, nawa ang malaria. Mauto nga, nabuhi ko, tawag ang obispo, ingon ang obispo, ba? Di siya katuong ang mabuhi pa, kaya nagtuong matay na.
ang akong kauban nangita ng taglungon, maay gani kayo kakita. Nakita pa sa glungon, ako yung lauban. So, pauto. Muna ako, muna ang kasinatihan sa misyon, kining mission life, lini picnic. Di pa lang lugay, wapay 2 years, 1 year kapin. Doon na may kauban. Na nag-mission sa Papua New Guinea, nakapsag kinabuhi. Dili pag-uwa, mga 43 sila edad, dito namatay. Pero pagkamatay niya, nagbilin siya sulat nga ang iyang lawas ato ipalubong sa Papua New Guinea. Ang iyang inahan, kaya man taon masugot, so amo gengi uli. So gilubong na mo sa sayod konsolasyon sa among seminaryo. Buutan siyang pagka-pare, ingon siya nga ang iyang misyon sa Papua New Guinea, nagpasalamat siya na nakahatag gayon na mag-alagad sa kasawhan. So namatay siya, bisan namatay siya dito, malipayon siya nga natuman ang iyang misyon. So bisan lisod, padayon. Wala na mo i-give up. Doon na gapon may mission dito sa Papua New Guinea. Doon na po may mission sa Taiwan. Medyo kuyaw-kuyaw ng Taiwan karon. Basig sulungon sa mainland China. Ang kanina science ko dito 11 katuig. Dito na practice na ako akong lila hasta akong pangan ng baga. Kay lahi man ang ininsik. Gahi na kayo. So ang akong pangapoy ng gahi. Pag gahi na sa akong panga, akong ginlan, obispo, gahi naman ay akong panga, ingon ng obispo, muna itimailan nga nasakto ng imong mandarin. So, ingon na. No? So, muna ang misyon, lisod, pero nasayod mi. Nga among misyon nga tuslaing nasod, wa mi mo adto nga kamera, sa among pag-adto, gidala na mo ang banliras Pilipinas, isip Katolikong nasod. Mao na nga naghangyo mi nga mangayog hinabang para sa mga matuhong Katoliko. Ang inyong hinabang amo nang mapuslan para sa pag-umol sa umaabot na mo mga pare o pag palit pog tambal sa among mga retirees nga naaron sa among retirement home. Ang uban nila naka-wheelchair na, ang uban maglisod, nagsulti, ayun na. Pero bunga na sa ilang kahago sa kinabuhi sa pagka-misyonero. Ang among veteranong misyonero sa Thailand, 45 katuig siya dito sa Thailand. Di pa gidunta mauli, agipugos na namo pauli, katiguang naman. Karon na pa buhi pa manubinta na edad. So, i-appeal sa nako sa akong paglasig na kung lunay mga batanon na gusto mo sanong sa gimbuhaton sa pagmisyon, welcome mo nga mo apply. No? Mo na din na, iampo na to ni. Iampo ang MSP sa ang ato mga misyonero, diliyon ta kaptan o sakit, kalahutay sila, sila magmaligon, sila pagtuo, no? Sakripisyo, no? Muna prayers and sacrifices and monetary support kinahanglan na mo aron malahutay sa misyonerong gibuhaton. So apil na sa pagampo. Karon kung moarita sa ikaduhang punto sa ikaduhang pagbasa na ang pundasyon sa atong pagtuo mao gayud ang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus. Mao nang giingon dito nga diyas bunyag murag gilubong kita nga kauban ni Kristo. Unya mabanhaw sa ta uban kaniya puhon. Ngano man kay sayod ta ang atong kinabuhi dili matapos sa lubnganan. Dunay kinabuhi uban sa atong manunubos nga si Jesus ug muna hinungdan nga adlaw-adlaw tanganing kamot sa pagampo. So mag-inampo ay ta aron magmatinud-anon ta sa atong pagtuo
o gatong puyan ang buhing pulong sa Diyos. Nagato kami sa usa ka Diyos, ang Amahan makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usag kinayas mahan. Pinaagi kaniya ng ahimong tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Sa lang sa Espiritu Santo na himo siyang may lawas gikan ni Maria ulay na himong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay gilubong. Sa katulungan law na banaw siya armatuma ng kasulatan. Misaka siya sa langit naglingkod ko sa Amahan. Ubalik siya may mayaw na pahukom sa buhig sa minatay. Iyang gingharian walay katapusan. Ito kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug himaya. Misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostolikong simbahan. Nagila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Paabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Masaligon sa nakingapin nga gugma sa Dios alang kanato. Ipadangat nato karon ngadto sa Amahan atong panginahanglan o panginahanglan sa atong kalibutan. Maingon kita, Amahan, lungga kami. Amahan, lungga kami. Nga ang tanang Pangulo sa simbahan, padayong mangita o mapadalanginan sa kaalam o sagpagiya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lungga kami. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas o malingkawas pinagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios kansang gugma walay sukod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lungga kami. Nga sa halaom masabtan sa katawhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog o pagpanalipod sa kinabuhi sa tao sukad sa pagsamkon hangtod sa natural nga kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lungga kami. Nga sila nga nagmasakiton o na nagantos ug sila nga walay pinuy-anan makailag makasinati sa may gugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lungga kami. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila sa pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga ang haladong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lungga kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato makadangat na sa langitong puloy-anan nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lungga kami. Ato sa may apil pagampo, mga edad-edaran na, mga tiguang listo na naglakaw, nga unsa di sila mawadaan sa paglao, at imanon sa mga tagtumod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lungga kami. Diyos, among amahan, sa among pagsaulog sa misteryos kinabuhi, kamatayon pagkabanaw ni Kristo, ito kung magpuyo sila kanamo, diya kaniya kay siya Ginoo, hangtod kang sura. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo. Aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Diyos nga Amahan, makagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Magampo kita, o Ginoo, dawata kining mga alad nga mong gipili, gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta ka namo, magdala ka namo nga nas kalipayng tunhay, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kalimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga man Diyos nga tunay makagawom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang lapit, kaysa dakong kaluoy, gigugma mo ang kalibutan, imong gipadala, among manunubos ang imong anak, imo siyang ipadalang tao sama ka namo, inoon hawa sa sala, aron imong igugmaon din ka namo, katong imong igugma diya kang Kristo, giyusikan namo ang imong gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan ay uli kini ka namo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak, busauban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, sa wayunong nga pag-awit. Santos girikaw Ginoo, og tuburan sa tanang kasanto, ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, ngalawas ug dugo na Jesu-Kristo nga among Ginoo, sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuwasig pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug may hatag nining adto sa mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawa, ngay tugyan na lang kaninyo.
Sa samang pagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, may atag niningat to siya mga tinunan o miingon. Dawat kini, og Panginoon ka mga tanan gikan nini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagog tunay kasabutan, ang dugong yulalang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron na mga salama pasaylo, buhat na kini, aron pagandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pagandom sa kamatayon, pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo mahan, niningpan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang malagad kanimo. Imo ang kami, mga lawat sa lawas lugo ni Kristo, magkayusad sa Espiritu Santo. Inom dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imong mahingpit kami sa gugma. Uban ni Leo XIV nga among Papa, ni Jose mga obispo o tanang mga pari. Inom dumi sa pamamaigsuon nga matay. Malaw mo na banaw sila tanan nga matay di sa mong kaluoy. Labi na ito mga ngalan sa mga palag, iskutan sa papasugli ang misa. O ang mga libuto ni Santo Niño ang mitaliwan na. Dada silang tanan, pagsudo, kahayag sa mong naong. Kaluy kami tanan. Ima kami ngayon makambit sa nabing tunay. Umana Maria ang nangaula sa Diyos, San Jose ang esposo. Mga apostoles at tanang mga santo na nagatuman sa mong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila may kang daygon, gamay kang mayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, gliya kaniya. Giataga na kanimo makagawom nga man, diasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang lungogog himaya, ang tud sa kangtura. Pangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo na among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nagilapit diha sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ngayon nga palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo dawatang sakramento, nga nagsaulog sandumanan pagpasakit o pagkamatay sa imong anak, kiningasa siyang gugma, magdugang untang pulo sa mong kaluwasan, kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Sa dili pa final blessing, magpailas ako. Ako ngalan si Father Julian Amamangpang, MSP.
taga Dalagete, Cebu. 40 katuig na kapin, pagkapari, tigulang na. Pasalamat ko na kami sa dinhi, gitugutan sa administrator dinhi sa Basilica. Pasalamat ko ni Padre Ander Rivera, mo nag-atag o clearance ban sa mga kauban. Kanya nag-mission appeal po mi. So kita mo doon ay kahon doon, no? Na envelope na gagmay. Nipis na siya. Hulugan na yung Cecilio mabuslot. So, mutangila ko na niya dili Cecilio. Ayaw tala. Walambo ang among misyon, no? O niya, kato pong medyo may gustong malalay, ngita may pleasures niya musabang. So, para sa stability sa among panginahanglan isip misionero, kaya wala may gragsag army para sa laing nasod. So, mayroon ang Domingo na mo, ang misionerong Pilipino, di lang niya mo Domingo po din yung sanaan ng mga Katolikong Pilipino, kay ato man no? So, mauna. So, salamat sa mga nanimba o sa mga choir, yung pag-awit o sa mga lay ministers o lictors o altar servers. Ang ginumanaakan ninyo Ginoo, bantay kanunay ang imong katawhan aron malingkawas tanang dautan. Magalagad kanimo sa tibok ng kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinag na Kristo ng among Ginoo. Amen. O ang panalangin sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo, mukunsad ang pabilin kaninyo, hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo.